Hello guys, madong adlaw nindong tanan. Mayo 14 na dayron guys. Ug happy fiesta sa among baryo Putlongkam. Ug sa Garcia pud sa Tabuan Garcia Hernandez sa gipuy-an sa ang manghud nga baji. Kay baw ko guys nga nagpuot-puot na rog kuan sinugba. Aw, aday pila udya. Kisa tong naaron dehas Putlongkam dalos amo ngadto na mo suro dalam na yung mga bay nga nay nagpuot. Kaya na dyan na naghanda. Bitaw guys, katong hanggingan bitaw ninyo nga na ako'y gift nga nadawat pag Mother's Day. Ang ipakita ninyo unja guys, ug sa to si Ja. Pasalamat ko kaadog dako sa nihatag dadto. Sir og si Ma'am, daghang salamat kaadto ninyo. Happy fiesta og viva Senyor San Isidro Labrador. Una guys, kay numdum ko og ngaron Mayo bibo kaadto kay nay kalingawan sa barangay. Nay kuntis og padagan og motor nga kinahinadyan. Kanang kinahinadyan jud kaadto kanang kinauhian moabot sa finishing line may makadaog. Anda na poy kuntis og kisay kina kusgan magpadagan og kisay makauna gabot. Diyan na po'y basketball tournament, na po'y volleyball sa mga baji, na po'y basketball sa mga baji, bibo kaadto pero karon tungod sa panahon na exempted sa ag mga nga nga sports. Sa pag kinalipadan doon na mo guys, kanang inagkagabi sa katumanan, kanang inagkagabi banganan ay sadsadunon, kanang nanay disco, ga magkita-kita pus mga amiga nga dugay na wani mo gikita. Gana po'y chat gamay sa daplin. Matong ingato ka bibo ag natural nga panahon sa una guys, da karon. Kaya di naman kuno natural ag panahon kay mao man laging nga may pandemic. Da guys, mapasalamatan ko og dako sa mga sponsors kay mao ni natiop na jugahang padag. Nabubintahan na po dagsud. Kuwang na naman dyan gamay utungon. Mama na dyan siya guys. Pasalamat ko ugda ko ninyong tanan. Di na laman mo nahingan lang. Kaya kahibaw na mo kinsa mo katong tuas Amerika, tuas New Jersey, tuas Arkansas, tuas Canada, sa Saudi Arabia, o kamong tanan nga kanunay nagtimbaya sang channel, kamong tanan kanunay naglantaw sa inyong mga comments nga makalipay og dako pod kay magbasa ko sa inyong mga comments, malipay pug ko nga kanunay mo na kanunay mo nagatang ug unsa nay panghitabo sa kinabuhi dari. Labi na pud tong kanunay ma-excite ug unsa nay panghitabo bisag purura ka kuan, bisag purura kabuang guys. Basig nagdahampod mo nga matinood and zadira ba manigaingan nga karong panahon na guys, maglingaw-lingaw na laman ta. Bitaw shout out dai ko ni Lilian and Anthony Family Vlog nga naron sila sa Japan. Hi te, salamat kaadto te sa imong kanunay pagtimbaya sang channel. Hinaot pa nga puhon-puhon magkita-kita ta. Shout out pug ko ni Ate Nini Danggo nga taga Davao si Kaliwat guys nga naaron si sa laing nasod nas Amerika. Hi te, salamat kadto te sa imong kanunay pagtimbaya og suporta sang channel. Magwat ko nimo puhon te kay gusto jud ko nga magkita ta dari. Shout out po ko ni Monica Yugster nga nasa Switzerland. Hi Mon, salamat ka adto Mon kanunay di ka na Salamat jud kadto sa imong malumong kasing-kasing ug sa imong suporta kanunay pagtimbaya sang vlog. Shout out po ko ni Ma'am Ching Agapi nga naron siya sa Amerika, sa Georgia,
Salamat kadyo ma'am ug ninyo ni sir sa inyong kamaadyo. Mao pod gyapon ma'am ponpon. Huwat jud ko ninyo nga makita-kita ta kay gusto pud ko nga makari mo dari sa padyag. Daghang salamat kadyo ninyong tanan dinhi maingani ug wa pa mo. Jate, ate nini danggo. Katubite mong nangutana ka na okay say taga-asa sa Davao tong naghatag na Victoria's Secret. Taga Turil kuno si Jate. Yan si Jagi kawasa man kadapita. Dara man sa daresang atbang. Wa palagi mi bakante ba og puhon og basig makalugar mi gusto ko nga magkuan ming duha. Mag-vlog mi dari mag-uban ming duha. Nagplano pa mi kanusa. Kay busy pud si Jaki naman si Jay bata. Magibantajan jang anak. Ya guys, dakana na ba mo nga kaysa tong gustong magpakasal na. Anja ka tong okasyon ba sa kinabuhi nga gusto ninyo nga memorable. Kanang memorable ba anja lami pud ang inyong pagkahitabo sa inyong sa event sa okasyon sa inyong kinabuhi. Palihog lamang kong bisita guys sa Nature's Breeze Catering Services. Nana sila sa Panas kandihay Bohol anja. Na may number katong sa ilang details ba aron maka-inquire mo. Kalihog lamang ko kontak adto. Ag tagidjaan na guys si Sir Ondoy and Ma'am Leonida Milana. Kasi gusto mo guys og more information, comment laman mo danas ubos sang vlog kay aron tagaan mo na ho og contact number nila. A few moments later. Hello guys, mo ni among sudag paniudto karon. Ako kay wa ko na dugingani guys. Karon pa ko kasuway maglutog ingani. Tahong nga naay pitsay. Mukhaan ba mo gingani guys? Ako kay wa ko na dugingani man. Kay gang nandan sa Bohol lahi man to nga kinhason di man ingani. Maniod to na tanin jo guys. Diya karon ato dining tilawaning tahong ala upaw. Bitaw guys kan say ganahan mo kano gingani lahi ra ba ning ahang recipe, lahi ning ahang pagkaluto. Kung gusto mo mangutan na sang technique, comment laman mo danas ubos kaya among sindan. Ilaw namin na gas. Bonk. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Bisa guys, kay grabe yung init ang panahon dari. Lima tabang danghaw. Manang mamainit sa laman mi. Kape. Og kuan. Dapoy pan. Bawo kanus aran ning pan nga gahi-gahi naman. Bahaw mambuti ni. Basta kay dugay na mo gahi. Unda guys karon sa may inyong merinda diha guys. Nabay maazuhon diha. Dili na ya, mamainit sa taya kay init kadjog adlaw. Init na kunog adlaw na magpainit pa. Kay magsige na mugbog na kay kamot nagkauhaw. Ano pa init ingon arong kas ang singat rawa na uhaw. Tuwa di ko rin nito guys, so garang inita pag inom ko na magkape, diba? Human dug paningato na lagi uhaw. Pero sa tinuray jud guys, giuhaw jud ko sa gugma. Gugma, malita awaway pasumangil na kasi ini. Paala. Sa ano man ni? Kani laging wa na nahagugma nato. Kay tiguwang naman na kita. Wala. Manaman. Gusto mo ba? Siguan. Siguan.
reklamo nga. Anong reklamo ka ba? Kita ba kagkaboy ng abot ng 30 anyos? Wa man na edad na ka ba? Ka na ba? Ibaw ano ba? Mga tagas da guys, hupya nga gahi-gahi na. Pero kung di laman ito lamas kape anong mahumok. Pareha ba pusgog mga kinalan sa dibag na sir mahumok. Hi, day ko ni Ate Bitbitas. Hi, te. Te, nagmerinda na ba ka dati? Arang daghan na lagi itong mangga to imong giposte. Panghatag TV. Mapusti na mo ga. Diba? Tekan kajong mangga isang gipost. Sa Facebook. Ja, arang lipaya ang taon ni Ijong ubos nga alagad, guys. Kay bisag di pa ko inahan, nakatanggap ko regalo gahapon as Mother's Day. Pero bugtong inahan gyapon ko kay responsible man ko sang kinabuhi. Inahan ko sang kinabuhi. Daghan kajong salamat sa ahang anonymous, cheerful, generous giver. Padyo ko nagdahom gabi dugay ko katog kay wa ko kasabot sang gibati nalipay ko nga naghilak. Daghang kajong salamat nimo sir ug sa imong pamilya. Ja guys, agila pa jung gipalit nga regulator kana pa jung automatic ingani siya na. Kay para safety kuno ko. Mahal-mahal ba pud siya kaysa ordinary nga regulator.